Mayong buntag sa inyong tanan. Okay, so happy Sunday no sa inyong tanan. Adlaw Domingo na pud karon. So before ta mag adto sa simbahan, so video sa tagadali. Okay. So gikinahanglan gid nato mga igsoon nga musimba ta ngadto sa Dios tungod kay siya gyud ang tag-iyas tong kinabuhi, siya ang tag-iyas tanang butang og siya ang takos angayan nga simbahon no. Okay, so walay rason nganong dili nato sa simbahon tungod kay ang tanan gihatag niya kanato no? Ang tanang parte sa atong kinabuhi gihatag niya sa ato, bisan nga ato ang gininhawa no? Bisan nga ato ang kapiskay sa panglawas no? Ato ang kusog ang ato ang maayong huna-huna, kining tingog nga mugawas pa sa atong baba o kining ato ang pananaw nga klaro, pandungog nga klaro pa nga pandungog, grasya ni nga gihatag sa Dios adlaw-adlaw no. Sa dihang gikan ta natulog no, gikan ta natulog sa pagmata nato, gi-restore sa Ginoo ang tanan natong mga butang sa atong kinabuhi no. So nakabaton tagkusog gininhawa, nakita ta og kahayag. So walay rason maigsoon nga dili nato simbahon ang Dios. So moadto tag simbahan aron makigiusa sa atong mga kaigsuonan aron sa pagsimba sa atong buhi nga Dios. Okay, thank you for watching and God bless. Bye bye.